higala sa laing sumpay ning atong sugilanon. Uyo ang hugot! Pwede among tuawan si Papa Cool. Duawan lang namo siya, Uncle, ha? Nabuotan na bito siya. Ha, Uncle ha. Matuamin niya ha. Kuyugi na lang ni Cool. Apil na lang sa tuaw ni Papa. Ha? Kuan. Di ka ganahan mo doon ni Papa, Uncle. Abi na ko, Miko na mo. Kuan, mga pamangkins. Wa pa bang ta makasiguro kung tinuod bang isulti ni Tiray o dili? Bakakon din na siya titiray, Uncle. Di man sa bakakon. Ang ako lang ba nga, siguraduhon lang ginato kung tinuod ba ang iyang nabalitaan. Mau gani atong atuon, Cool. Kaya nagibawta kung tinuod pa o tili. Bida gining abogaduhon ang pag-umangkon. Ay, pildi kita. Hala, atong atuon yung amahan. Yay! Bata pa ako, tinuruan ako ng lulu ko ng tango. Ang sagot ni Boogie Rumba, itinuro ng tatay ko. Pinagsama-sama ko, kaya ako ngayon bibong-bibong. Kaya ang tawag nila sa akin, Totoy Bibong. O ang galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw. Oh, isa ba ron? Apat yun ko na. Sugaw tutok-tok ka. Papa! Oh. Tam? Jira? Nagkanta-kanta lagi ka pa. Ati namang nagluya ka. Ah? Oo. Nagluya-luya ko. Pero naningkabot lang siya ko nga malagsik. Kaya ako naman lang usa. Gibiyaan naman ko. Gibiyaan naman ko sa pamilya. Pait yung akong kinabuhi ron. Mabitaw nga na lang ko magpakita ninyo. Tingali niya maangin mo sa kapait sa kong kinabuhi. Ayuhag yung acting, no? Oh, kinsa to? Si Uncle Pablo. Tuwaras at bangay. Animal ginis Pablo ay. Tara, Jira. Okay raman na si Papa. Ayaw na ang panglakaw. Gimingaw na kay ko ninyo. Dali, suot mo, dali mo. Dili lang, mi. Kasapaan unya mi si mong asawa. Wa na lagi sila din Ilan na kong gibiyaan. Ugaron mo to mo. Dali, suot mo. Suot mo dali. Ma. Sobra, ha? Ano na? Ako na silang gialalayan pag suot, Pablo. Imong gibira ng bukton. Wa manggod. Akita ko. Daot lagi kag mata. Saban sila, Tam. Isagitan mo pagbira niya? Okay naman, Cool. Si? Pagkasi? Masi? Maligay kasapot niya kay Pablo. Nakasapat naman ko. Nakasabot ka? Gani na. Murag na suko siya ni Papa. Nakaraokins lang to, ha? Puutan man gud na si Uncle. Di man na siya kanahan ng kupot. Ambot, oy. Basta, wag ka kasabot niya. Di ka ganahan pag amigo sila ni Papa. Ganahan nun. Kunya, Basta. then wa man sab nangaway si Papa. Ay, Nangaway ba di ay si Papa? oh. Wa nun. Di okay ra sila. O ang galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw. Nganong niunong man mo?
patyong ko ni. Patyong ko ning karaoke aron magkasulti tagtarong. Abi naman, si Uncle yung patyon po. Di sa doy. Unsa ko kriminal? Akadit ka patyon ko ning karaoke ha. Patay na. Mapriso ka. Ha? Imong gipatay ang usa kinusinting karaoke. Ay pagkatawa kay seryoso ko. Nalibot ka ba nga nalas na po kasugo nga dili ka magpatay? Kung sa in English pa, thou shall not kill. Di man tao gipatay ni Papa, Uncle. Bitaw, karaoke man. Ay, nag-joke na inyong angkulo eh. Sino joke? Nalas na po kasugo, joke? Wa mingon ang 10 commandments nga thou shall not kill a person. Ningon ra nga thou shall not kill. Period. Mupatay man lagi taglamukol. Nakasa na day tana. Oh, tanan nga pagpatay dako sa dakong kalapasan sa dapo kasugo. O niya, kay karaoke mo to akong ipatay. Wa mo to yung kinabuhi. Kinsa mo ni kanta? Si Bong Navarro. Unya, wasi kinabuhi. Doon na. Pues nakasa ka. Klaro na? Nga nakasa ka? Ha? Nga nakapatay ka? Tam, Hira. Usaman, nagkapaniod to na ba ni inyong uyuan? Hoy, nakapaniod to ka? Wa. Ngenge! Sayo pa ni mo eh. Nga nang wa man ni mo hawiri ang mga bata. Mauna-unta to higayon nga imo na sila makuha sa hinahinay gikang Pablo. Naglisod ko eh. Nausabang nabalaka naman sulag maayo kang Pablo. Kay nako. Unsaong nagbabongbuang mo sang kanahan. Usa nagpabuang-buang ba? Karabang murag dapasmuhan ba nga nilikoy ang sinultihan? Ngay sa baka diya oy. Sure ka maki? Ay, lagi. Unsa bang pagka unsa di ayang gipanulti nga nakaingon ka man nga. Ay! Oko! Ay! Hadlok na kag-ukok, tiray? Oy! Ay, nara! Patya, maki, patya! Digoy! Patya ba? Ay, nagara lagi ng ukukag lupan-lupan, ay! Ay, patya lagi na! Oh, Huwag man yung patya, oy! Imo raman ang gisikarag palayo? imo gigong himong kriminal? Ha? Familiar ka man tingali sa 10 commandments, no? Oo. Sa ato pa, nahibaw yung kang gidili ang pagpatay. Nagka-realize na ka? Ukok in taon na maki, oy! Unyag ukok. Way kinabuhi. Way pamilya. Naaring hapon ay pamilyang ukok naghuwat niya. Ang 10 commandments, wa mo ingon unsay dili patyon. Basta kay niingon ra nga dili ka magpatay. Period. Nga sa ato pa, tanan nga klases pagpatay, dakong sa. Klaro? Aw, klaro kaayo, uy. Klaro kaayo nga inartista ra gyud ni Maki nga nagluya-luya siya. Unya, gipick up sa dayon sa mga silingan. Unya, gitabi kang Teray. O gipick up sa dayon ni Teray, dayon gitabi sa mga bata. At least nakita gyud ninyo personal unsay tinuod yang kahimtang. Agay! Kanong gisagpa mo mo, Sophia? Wati ka sagpaa, uy. Ako lang gipatay ang lamok nga bitog pa si mong aping. Aha! Kriminal ka na! Ha? Kriminal ka na, Sophia. Nakasa ka sa balaod sa Diyos o balaod sa tao. Niyabag ka man, Pablo, uy. Yawa naman tanim mo. Wag ko magkumidya, Sophia. You are not allowed to kill. Mapriso ka. Patamparos kag balik, Pablo. Dili ay. Pataparas ko tawag balik. Sakit taon kayo ito na yun eh. Haplos mo ganyo. Som ng padi mo eh. Marami may spike, hait mga kayo. Oversad. Bitaw, Sophia. Ako lang nunahuna ba? Sa yun na yung pagpatay.
bisan maok-ok o ubang mga mananap. Dili lang kay pagpatay og tao. Unsa naman siya nasuod sa imong utok, Pablo? Nganong mo naman sa tripping nimo karon? Basta kay nasuod lang yun na sa utok. Wa mo gud mingon nga dili ka mo patay og tao. Ningon raman nga dili ka mo patay. Period. Sa ato pa. Bisan unsay patyon, dakong sa Ambot nimo, Pablo, oy. sa lagi Sofia. Bisan ang pagpatay sa pagbati nga nagsugod na pagturok sa kasing-kasing. Bisan supaks ka uboton, dako na sa... Ngano? Guilty ka? Ha? Ngano man? Imong gipatay ang imong pagbati nga nagsugod na unta pagturok kang tiray? Ha? Tiray? Ngano man? Imong gipatay ang imong pagbati nga nagsugod na unta pagturok kang tiray? Laugawa sa Sofia eh. Kitap ilyo kong tiray. Iya lang yung ipaklaro na ko. Awag ko chance niya, bisang kamay. Ay noon, may uyab naman ko siya. Pero usahay ko mag-ilusyon man sad ko nga may gamay pagtanaw sa siya nako. Pero wag yun eh. Wag yun. Pangtiray ra gyud akong kagwapo. Pero kidyang sa kong tiray. Pang high standard sa itong payhan na to. Kahasol ba ini, oy? Nganong ang dagway man adtong Pablo ang nisalida sa akong hunahuna? Naghuna-una sad ka siya nako karon. Ay, busit ba ya? Uy, busit. Si Limin Ho man unta gyud ga akong imaginon good. May akong ganahang imaginon. Ang dagway man gyud ni Pablo ang mulutaw. Gilumay man kako adtong tawhana to. Aw, hinuon. Kung wa pa lang siya mga pag-umangkon nga gibuhi, mura og murag may chance gamay. Ew. Namarog akong balahibo. Pero unsa man di ay hinungdan nga gusto na kong ipalayo ang mga bata ni Pablo. Di ba? Di ba gusto man ko nga wa na'y buhayon si Pablo? Aron ako na unya siyang masulo? Gaga ka, Tiray. Gaga ka! Dili lagi ang sama ni Pablo ang bagay ni mo. Si Limin Ho lagi! Si Limin Ho! Dilo, bugito. Oo, mga bata. Magduwa lang, dili mag-away. Basta mag-away ha, di na nako paduwaon sa kung tugkaran. Dito na mo sinyo. Naari ako mga bato, Sofia. Ay, na, to ara ay. Oh, uy, hala. Nakiksumbagay na si Tom, oh. Tom! Tam! Tam, usawan! Usala! Iyo mo kong ipalagot, eh. Mati ka sa akong papa. Ipakulatan ako sa akong papa, uncle. Ipakulatan ako. Hoy! Ngano ako man? Bangkol ba ta? Ako ba ipakulata? Ay ko katawi. Uy, imo man gitukol si Tamkoy. Ano, sakit ni Tam? Sakit kamay. Aw, gamer man di ay. Kay man sa kong kag-utam. Ituklan na lang noon kang angkol. Ano kulata mo to ni mo si Janjan? Iyo mo kong gitawag bading, bi. Di ba ka tinoor? Masuko man ka? Nya, ikaw ba sa itagkunog kawatan? Di ka masuko, angkol. Pinasupo ini ay. Duklon ka ko sabron. Pablo, ayaw! Kakita ka ng duha ka lalaki sa atbang? Ganina ra na nagsikig pa-mixture ninyo. Ha? Asa na pa? Tuwala ay nilakaw ni tayon. Kinsam ka to sila. Pagpermero, abi na kog dili ka mo ilang gipicturan.
Pero katong imo nang gidukol si Tam naklaro na ginako nga kamo. Pero ganong ilaman ming picturan. Fans tingali sila na to. Mga spy, tingali to sila. Kana, mausa na akong duda. Spy? Naniid sila nimo Pablo ug sa mga bata. Maugid na akong duda adto. Oh. Unsa na? Tinuod gid lagi akong pagduda. Bisag si Jera nga bata pa naka-feel gid ana. Nangita ra gid sila ebidensya batok nimo Pablo. Gano'n sa nila ko nga bata. May dautan ba kong gibuhat nila? Sige lang. Inig atubang unya ninyo mo testimony miniteray. Og dili kay kami lang. Kanang atong mga silingan mo testigo na pabor nimo Pablo. Animal gitu makiha to na. Mao di ay nga pinaloki ni. Nga tumiaging mga buwan. Kay naghiken din pagkiha ako. Oh, Pablo! ano ka tiray? Sa problema mo? Di ba ko makatabang ni mo kay? Di asig problema. Basta? Oh. Notice of hearing? Oh, Uy, hala. Gikiha na gyud di ay kang maki? oh. Aw, abi na kog bahin ini ang imong tuyo ni Pablo Teray. Abi na kog mas naguna pa kas balita. Lain akong tuyo, uy. Bahin sa tricycle. Ikaw ba, Sophia ba? Ganun ko tang mahibaw mong kubahin na ng kihakihang maki. Kuyaw ba kay kagradar ba ya? Hala, Pablo, uy. Makuha na yun na ni Maki ang mga bata. Naabot naman ka na sa kurti. Dili! Dili na may mukuha ng mga bata na ko! Dugo! Singot! Luha og sipon akong gibuhi sa mga bata! Uya, sa'yo nun lang nilang kuha na ko! Over my dead body! Pero Pablo, sa mata sa balaod, wa mo gyud kay katungod. Ang ila mo gyud amahan ang may katungod nila. Sa mata sa balaod? Oh. Sa ilong ka sa balaod? Uwasan ko kay Bawana. Na, mura naman hinuntag ng yabag ini. Mabuang matigali ko kung mawanan ko mga bata. Ay, sa pag-iunala, Pablo, uy. Ako pa nimo, no? Ihatag na lang nimo ang mga bata kang Maki. Aron sad, makasuway siya, unsa di ay kalisod ang magbuhi o mga bata. Wala siya kasuway nga naman sa pamilya. Ay, apang punan ang yang pas anonon aron makita gid ang katag. Bitaw sa? Agree ko sa gisulti ni Teray, Pablo. Pasuwaya si Maki aron siya mismo ang makaingon nga dili gid ay lalim. Mao na. Oh, amin ako mo testigo mo pabor na ko. Aron di makuha ni Maki ang mga bata. Ay, willing man gyud ko, Pablo. Pero sa gisulti ni Teray karon, murag sakto lang sad nga imong pasuwayon si Maki. Unsa di ay. O garon ma-dismiss na lang sad ang kaso. Gasto sad ba kayo ng kiha-kiha baya? Kay bisag na ay paw, di magit kalikayan nga makagasto ka. O gawas sa gasto, sakit sa dughan, uy. Mao nga ron mahuman, ipaadto na ni Maki ang mga bata. Aron makasuway gid siya unsa gyud. Pero, karoon pa lang nga nagsulti alay ita. Muna naman kong mabuang. Crispin! Basilio! Ay naman po mga anak! Crispin! Basilio! Ha? Imo naming ipaato ni Papa Koy? Oo. Nga naman ang kul. Hindi po anak ka na mo. Lain na ni mo, Koy, uy. Ingon ka, di kami ni mo yatag ni Papa. Dili lagi unta. Pero iya naman kong gikiha. Mapriso niya ko. Okay na mapriso ko. Dili. Kung mauna, paghipos na mo sa iyong mga sinina, ihatod na mo sa inyong amahan. Sayo na ang Diyos. Usa ka sakit para ako. Kamu mismo na ibawag ini. Sumpah kayo din sa akong buot. Sakit ka akong dughan ka nun. Kung pwede pala nga ipalayo ta mo, buhaton ko ni. Pero musabot ka mapriso ko kung ako na buhaton.
Ug mahimo sa ning aksyon atong istorya panagtan-o ta mo sa bukid. Ug magtago-tago ta dito. Kay ila magyud ta pagitaon. Ug kung ila na unya matultulan ang atong taguan, mahimong ila pa kong pusilon kung magpakita kong pagsukol. Mao nga di lang nako ni buhaton. Ihatod lang yung tamo sa inyong amahan. Uy, dili na day may makaani. Oh, makaani, oy. Anong dili man? Pero, atod lang yun mumupuyo sa inyong papa. Bye, day nas papa, di man. Sabay ni Papa ba? Mas maipastam. Pasabot pa sa akong pasabot. Kasabot man sad ko. Pero di man ko to sakto pagkasulti ko. Sige na. Pag-ipos na mo sa iyong mga biste. O sa iyong mga gamit. Sige na. Doon, minimangkol. Ako sad. Yes, bitaw ta. Bigaw sa ko ninyo. Oh, Oh, anong sigam ng imo mga matang siga ng daan? Di ba? Mao man imong gusto. Nga makuha ang imo mga anak. Pues, niala sila. Ako gideliver nimo door to door. hadlok ka na ha. Wa ko mahadlok maki. Ako lang gilikay ang mga bata sa kasol. Mao ba? Okay. May kay imong desisyon. Ulbap. Very good. Dali na mo, Jira. Tam, dali na mo. Oh, luwatan ng ilang mga gamit. Sure. Kalma lang, good. Nambi ng bag. Tam. Oh, napadagan ha? Tara ay, among mga gamit. Oh. Ay, aapil din ng lamisa og mga bangko. Amo man ang study table pa. Ay, lanay, pasod din eh. Daghan na kayong mga gamit din isbay. Ibalik na dito sa inyo, Ulbap. Amo man ng kamiton pakot. Naramugol mo yung magamit dire. Huwag mo ning balibaran, Maki. Nagpakita lang nga wa kay concern sa mga bata. Importante nila. Ugyaguan ko ni papanday. Sige. Pasod na dire. Daghang sat-sat ay. Kaya pasod na. Apila sa imong responsibilidad. Oh, Sofia, Nanas Pablo, nagpaingon na din he. Hoy, magkagabaga, oy. Nga naman na siya? Ay, luuyang Pablo, uy. Oo. Pero sa laing bahin, nakaligawas na siya sa responsibilidad. Makahatag na siya og higayon sa iyang kaugalingon. Pablo! Wala mga bata. Oh. Ay, Pablo, ayaw lagot palapi ka guulkot. Doon naman sa nampikas barangay ba? Pwede naman nimo silang duaon. Og sigurado sad nga buduaw na sila nimo. Di sa to kaagwantang mga bata nga dili makakita nimo. maog Jude. Kasabot man sa ko si imong gibati karon ba? Di sa balalim sa imong bahin. Bitaw, ayaw lang sa pada sa imong kaguol. Kay simba ko, masakit ka na hinuon. Salamat iyo. Sige. Atulog ko sa bahay. Biyasot na mo. Luuyang Pablo eh. Lagi. Pero, maanad na siya nga wa na mga bata sa iyang puder. Maanad na siya. Gamingaw na. Naana si Uncle. Nagdagang pasalubong, Angkol.
sugat ako. Kanaabot ako, ikan maginabuhi. Huwag ka. Hiluton lang ka na mo, Uncle. Haplasan o na to, Tam. Huwag na mo hilot ako. Patang sikitan ko sa kong lawas. Huwag na. Tam. Kira. Oh, huwag na yung manghapnig sa iyong mga gamit. Yun ang ano lang hilakman mo. Siminong mini. Angkol po. Kimingaw na dayon miniya po. Ay na mo anang drama-drama. Paghikay na noon, mos kusina kay ano ito manihapon si tita ninyo. Tita! Ang ako ba kung asawa, God? Mamaulin to sila din ni Ugma. Mo bisita siya o niya para magkakita ninyo. Sige na, paghikay na mos kusina. Oh, ano lang tinanaway man mo? Ay kung ina, di mo mulihok din eh. O niya ditong Pablo, mulihok mo. Di man misukuan ni Uncle pa. Kami raman mo volunteer. Pues lahi din eh, ha? Sugoon mo. O kinahanglan nga mutuman mo. Labi na unya kung maabot na sila sa tita ninyo o ang inyong mga igsuon. Nga nang mabalik man sila pa. Hindi ba? Ibiyaan naman kanila. Ayaw na lang sila babalik ka pa. Hoy, kamunduha ba? Ay mo pag-apil-apil sa problema sa mga dagko, ha? Basta kay karon nga niya na mo sa kumpoder, tumana ang tanan na kong isugo ninyo. Nagkasabot? Anong di mo ko magatog? Kumusta na ka, mga bata? Giatiman ka sa lagtarong ni Maki. Giatiman sa tingali, oy. Amahan ko siya. Dilasap na ko siya i-judge. Basin sa tuod o sinsiro ko siya nga mamawi sa mga bata. Basin sa tuod. Wa na mi maayo sa among exam pa. Hoy, nga naman na. Wa man mi katuon. Daghan man mo og gipatrabaho na mo. Sa ato pa, akong sa. Si Uncle Pablo kay tikin mo sukot mo trabaho mi. Basta ting exam. Basta dihon rakit mi niya. Hoy. Di ka bantay ko na. Kamu ba, no? Di ka bantay ko. Nga hilig kay mong duha og tandi-tandi. Tandi-tandi na mo ni Pablo. Pues lahi mi. Lahi siya, lahi ko. Og akong usbon, ha? Karon nga niya na mo sa kumpoder, ang akong pagbuot mo'y batuman. Og wa na ko'y labot kung mahayis mo sa inyong exam o dili. Sa paasag sa anak ni Papa, eh. Di man ta makatarong og study. Basta di naman unta ko. Pero kikutom man ko. Kamay raman ko atong gikaon kanina ko. Daggan man ta. Unya, dagkog kaon ang mga anak ni Tita. Madunggan ka, uy. Manulig madunggan. Masuko niya si Papa. Usa man mo? Usa man duha mga bungol mo? Wa mo makadungog nga nagilak ang inyong manghod? Nakadungog man pa. Mabitaw, di mi katarong og study.
kay kutom ko. Di ko katarang uslati kay kutom man. May pagmangundang mo eskwela. May pagmag-artista na lang mo. Aron magkakwarta mo, o makatabang mo sa gastuhan din isbay. Sige lang, mangita ko ka-applyan ninyo. Ayaw lang pagdangag eskwela pa. Ayaw lang. Pues, kung di mo gustong paundangon, tabang mo sa mga lihokon din isbay. Ayaw ipasangil lang, study-study, aron makalikay mo. Sige na, ato atong bata dito. Pahiluma to. Nagawas na mga bata. Apil unta to ang kaluha sa mga nagpaingo din karon. Unsaon? Yatuan naman sila sa pikas barangay. Nakaduaw na kanila, Pablo. Wa pa. Nalikay lang una ko. Kay maghila ko niya ko. Hindi kakita na ko nila. Hala, ang duha. Wa man ko kamo duaw nila. Tanawa, sila na lang ni duaw nimo. Hoy! Anong niyaman mo? Oh, Kaluoy. Gimingaw gina sila nimo, Pablo. Daoy, makailak man sa tag-apil. Angkol! Hindi na lang minito ni Papa, uy. Ano na lang minimong balik. uy, di mo na pwede. Angkol! Loy, nakaayaw, be! Hindi na may kastadi kay sige man may sugoon! Unsa? Pero may mayan may gutumon, Angkol. Kay, dako magkaon ng mga anak sa asawa ni Papa. Gumera mong magkaon. Wala lamig balik, Angkol. Angkol, maluhi ka na mo. Unsa to? Unsa to yung isulti? Mga anak sa asawa ni Papa ninyo? Oh! Gusto kayo sila mukaon sa among niluto. Nya, kamay na mapili na mo. Dagan bagit kayo silang sugo. Nya, kasabaan takit ni Papa kung reklamo, be. Di na kami ang hayos sa mong klase, Angkol. Kay, di naman may kistadi. Bahil! Tempa, ragod. Abi na kukuha ng ikaduhang pamilya ni Maki. Naadi ay? Namalik man sila. Wala ka mo istoryahan na, Tiray. Kay Bawdi ay ko nga, wa man. Wala ka magsusi. Di ba doon na ka may reporter nga ilang silingan? Wala ko mo ato dito napita, oy. Nabisi na kuslain. Pamalik ang una mo dito. Tam, Jira. Huwag kayong pagsaba ha, nga naibawal ko sa inyong kaimtang. Muadturo niya ko kalit dito. May nang makot unda akin mo nako nga ilang gihimong katabang. Mao nga pagtarong, ha? Kinahibaw na sa Pablo. Nga naman sa diig na hibaw na siya. Siya may problema. Siyempre, paningkamutan gid niya nga makuha balik ang mga bata. Unsa pa man di ay. Ha, di na siya magkahimo, anak. Aw, ikihan ako siya balik. Hoy, Maki. Timani nga dili sa tanang higayon nga mopabor nimo ang panahon. Mao nga kundi ka gusto nga mabalik sa poder ni Pablo ang mga bata, tarong nga sila pagtratar. Ayaw sila himo ang maid ug boy ang mga bata, oy. Kung giyon sa sila pagpangga ni Pablo, palabuhi pa. Oy, Tiray. Ay, kung dikta rin siya gumuhato na. Nahibaw ko kung gibuhat. Oy, wa ko magbuot, no? Ni-suggest ra ko. Pues, wa ko magkinahanglan, anak. Og ayaw panghilabot kay wa kay labot. Baya! Ni mo, Maki. Musulti ka na ana ron? Pero sa una, ako'y tig-provide ni mo information aron lang matuman ni mo mga plano nga to sa mga bata. Ha? Kawagod ni mo yung kapabuton. Nyaw saman. Gusto kang mahibaw si Pablo? Ngay kay taghatag na kong impormasyon? Ha? Di ka gusto siya? Pues kung di ka gustong mahibaw si Pablo, ayaw na panghilabot. Oh, nakugang manggod mo. Giandaman ta mog snacks aron makatarong mugtuon. Salamat pa. Asa ba sila si tita pa? Mingaw lagi. Kung gipalakaw, aron dili mo maistorbo si yung pagtuon.
Di ba, exam man ninyo ugba? Pues pagtuon mo maayo, aron magkabawi mo sa iyong mga grado. Na ba? Aw, mao ba? Nakonsensya tingali. Pero, ganahan yung gihapon min ni mo, Uncle. Oh. Oh. Kinahan kiyapon mi mo balik ni mo. Saon taman. Wa pa man mo uyo na ang panahon. Sige lang. Maubot na lagi ng panahon na ay importante nga maayo na pagtratarimaki ninyo. Maro yung pinaka-importante sa tanan. Napit na ka mo man. Hapit na. Matuog na tahan, ikaw man ni mo. Pero, i-off na na to ang mga suga. Then, i-check ang mga sira kung nalak ba. Okay. Ginoo, tabangi mi. Hala, Si Papa. pa? Oh, Pa, naunta di ay ko. Ano di ka pa? oy. Sinabalik na mo dito. Di ba naghimo mo sa inyong mga assignment? Ha? Human naman ko pa. Si Jira, hapit na mo man. Sige na sinatiwasan to ninyo og pangatog na mo inig kahuman ha. Sabi lang ming naunsa ka pa. Di naman kiyapon may matarong og katog kay mawari man minimo. Kidney. Nindot Ang ni. sana ng problema ni mo pa. Di man ta ko ang ngayon musulti ninyo ini, pero Ano di ay po? mapresyo gid tingali na inyong tita kung di masulbat. Usaw na lang ang inyong mangod, mga bata pa kayo. Kung malayo siya yung inahan. Kasabot magyud tingali mo unsa kapait nga way inahan, dili ba? Nakapatay si tita pa. Waoy! Waoy! Kuyawa sa naabdan si mong otok, nagkapatay man yun. Aw, unsa di ay iyang sanga. Mapriso man siya. Kuan, naka-issue siya og checking nga miuntol. Miuntol? Dili tingali ito chiki pa, oy. Bulat tingali ito. Ah, Pataka naman katamoy. di palagi gid mo magkasabot ining problema ha. Nasi ay utang. Oh, kasabot na day ka, Jira. Kadungog naman ko, ana. Kinahanglang makabayad na siya. Bisan data-data ra. Madahara man unta. Pero asa magkukwarta? Ang akong sweldo, pila naman lay mabilin tungod sa daghang mga deductions. Di pasag ko baka utang kay napo ko'y daghang utang. May unta tong doon na pa ko'y talent parehas ninyo kay magkapang sideline man unta ko. Pila di ay pa. Mangita lang may kraket aron makatabang mi. Pablo, Oy! Hi, Sophia. tagot sa ka. Ay, giayo rin akong sira kay mi us-us man. Niluwag ang bisagra. Kuan ba? Ha? Saan ko na? Nagkita mi sa advisor sa Kaloha. Magpakuan ko na to siya ni mo. Jesus Mario Shep! Magpakuan ako! Yabang. Magpakuyog siya ni mo sa gipuy-an sa mga bata karon. Aw, magpakuyog ra di ay. Klaruas ng imong istorya, oy. Kay kulbaan sa tanang gitugon karaga magpakuan siya nako. Yabag magkaoy. Doon naman ko ko'y replyan dire maong nabahin akong una-una. Tanong pakuyog mo siya nako. Tulo ka adlaw na ko no nga wa mo tungha ang mga bata. Ah. Maong nabalaka siya. Ha? Tulo ka adlaw nga wa mo tungha sa klase? Lain sa kayo wa mo tungha sa opisina.
Sa classic yun. Mao lagi ka na, no? Pero, naunsa rin ka ang mga bata? Kuang gulo sa makina. Huwag pahibaw kung naunsa ang mga bata. Ay, adto dayon, uy. Susiha. Oh, naunsa mo na sa Pablo? Suko mo kay Gnaw. Pablo? Ngano di ay? Naunsa ding mga bata? Gistorya gina ako ang iyang bagong asawa. Tuwa. Gidani Maki sa probinsya ang mga bata para maapil o mag-contest. Aron ko no, magkabayad siya mga utang. Utang sa babay? Utang ni Maki. Daghang no day kayong utang tong tawala. Mao di ay nga iyang gilayasan. Mibalik ko siya kay mipasali ko sa Maki nga magkwartahan na sila tungod sa mga bata. Hala ka diha. Nagkabuang naman itong kanahan ako. Kaya naka-issue man itong talbog at siki. O gikihan na siya. Gipakita ko sa asawa sa sumon sa korte. Hala, uy. Namuto sa mga itong sugod ang babae. Kay layasan na ko niya. Siya man nagipasagil ni Maki sa mga bata nga may utang. Huwag ko ng kanahan kasi utangan. Ipasagil siya asawa. Uy, kinuo ko. O niya, Pablo. O sa may plano ni mo? Ipasalig man to ang maestra sa mga bata nga kuyugan ko yan sa MCWD. Ha? Mubayad kag tubig? Ha? Ano mo bayad bagong tubig sa DSWD? MCWD, magod imong giingon. DSWD ay? MCWD, gud imong gisulti. Aw, nasayo pa tulpok. Ay. So, muadto mo sa DSWD. Unya inyong isumbong si Maki. Oh, ug ni higayon na. Ako'y mo pasakan niya og sumbong. Ako ang advisor sa mga bata. O pangayuan ang statement ang inaina sa mga bata. Nga magmatuod, giunsa ni Maki ang iyang mga anak. Oh, maayo hinuon. Ning higayon na, Sophia. Ako nang i-fight ang mga bata. Mga hapla na ko, mga hapla. Mga pangos na ko, mga pangos. Abante! Suko na gid lagi ka, Pablo. As in, na-feel gid ako nga nasuko gid ka. Ako, Sophia, taas kay kong pasensya ng pagkatao. Sayo juga na. Bisan usa kahiwi, kaya akong tuliron. Para lang yun ma-justify ang gibuhat sa katao nga rin ako. Pero kamaos ko masukoy. O kung masuko na gani ko, anak, nagpasabot na nga naabot na giyog ko sa utulanan sa akong pasensya. Nakasabot gid ko nimo, Pablo. Grabe naman sad gud ang gibuhat ni Maki kud. Pero bili pa gid gani gihapon ko nimo. Nga sa miaging mga adlaw nga bisan sa iyang mga palpak nga gibuhat nimo, nakahimo gihapon ka sa pagpakigsuod niya. Oo, kay mahatag bang jugog chance. O kung mahatag og chance, dili lang ka usa. Labi pa kung mga pasaylo. Dali na kay kung mahatag og laing higayon. Maunang abusaran ka. Pues, makita niya karon. Kung makakita magbalik, makita niya. Paminawa o nagkupap. Ako'y paminawa. I can Di explain. na kinahanglan mo i-explain ka pa nako. Ngano? Imo na sa kong ramahon? Ha? Imong giabusaran akong kaayo, Maki. Sa sinugdanan pa lang, imo na akong gibuang. O ang mga bata imong gigamit. Yusir ka! Yusir! Okay ra mo ng user, Pablo. Basta di lang poser. Pero dako gamit ang pusir aron makuha sa nipper ang cuticle. Sa ato pa. Okay ra gyud ang poser. Okay ra. Kay lisod kuhaon ang cuticle, oy. Kung dili una gamitan sa pusir. Kung sa importante ang nail cutter, yun na sa importante ang pusir. Okay. Kung mauna, maangkon ka na ba nga pusir ka? Dili. Tungod kay user gyud ko. Sigurado ka? Sigurado ko. Saan sa imong tirahan? Refer ko ko. Mauna? Oh, siyempre. Ice. Ayos ha? Coke, wa? Di ko ka-afford na. Okay. Basta user yun ka ha? Di ka pusir? Di siya gadiper. Okay, ako lang siguro. Teba. Ha? Imo tong gi-record itong istorya? O dili lang si Pablo ang nag-record. Kami. Maki, ako na yung introduce mo. Mga taga DSWD, taga DepEd, o mga taga PDEA. Dili. Mapriso dito si Papa. Oh, kay nakasaman siya.
Luoy sa si Papay, kimapriso. Mas looy siya kung di siya tagaan og leksyon kay di man siya makalern. Tom! Jera! Oh, tilawin ninyong akong giluto nga lasagna. Wow! Yummy! Ate Sofia, dili na makagawa si Papa sa prisuhan. Oh, Hangtod sa hangtod na siya mapriso. ayaw mo kabalaka. Doon ay mo tabang nga ma-rehab ang inyong papa. Unsaon man na? Dili pa kayo mo makasabot kung mo explain ko. Basta kay paningkamutan nga matabangan ang inyong papa. Nga matarong na gid siya in the future. Oh, Dili na lang tayo maghiskot ni Papa Tam. Mga ano lang ta sa lasagna. Mauna ako nabantayan sa mga bata. Mas tig-a o kasing-kasing si Jera kay ni Tom. Mas daling maluoy si Tom. bitaw no? Tinood yun na. Mas daling malokma si Tam. Pagsikon nga si Jira gud. Walang yung taon sila swerte. Nga nakaamahan si Agway buot. Mayantag dili na lang to makagawas maki oy. Aron maibanan ang mga badlungon sa katilingban. Aw, matag tao tiray. May katungod man gyud nga Tagalog ikaduhang higayon ba. Basin pa di ay. Nga nining higayon na. Makakaton na siya og makaamgo na. Mausad. Bisan og tungod na lang sa mga bata ba? Makaamgo na lang unta siya, no? Og mag-usab na siya siyang kinabuhi. Onyag di gyud mausab. Mausab lagi na. Mausab ang ganing usa ka bangis nga mananap. Kung tagaan lang gyud og higayon og igong pag-atiman og pagmahal. Onya, kinsa may mo atiman niya? Kinsa may mo pakita og pagmahal niya? Ang iyang asawa, ang iyang mga anak, iyang mga friends. Og ikaw, Pablo. Ha? Oh, Nakurat si Pablo oy. Grabe ha, sa mo daghang katawa. Oy, tiray. Tanawa, wa makatingog si Pablo. sakto makatiray. Akong responsibilidad si Maki. Unsa? Oh, O dili lang ako. Imo sab. O ni Sofia sab. Uy, ngano gutang apil man mi? bitaw Pablo. Ngano ko rin taon na apil man, mi? Kristyanos magha mo. Oh, oh. Pablo sad oy, gamiton man dayon na. Pero maangkon mo nga Kristyanos mo. Aw, oh, good. Pero O dili ba responsibilidad man sa usa ka Kristiyano ang iyang isig ka Kristiyano? Mao na ang panawagan sa simbahan karon. Nga kita isip Kristiyano, mukabig sa atong isig ka Kristiyano aron mubalik sa sabakan sa simbahan ug mag-uban kita sa atong panaw sa atong pagtuo. laoy, kalawom na ba na Pablo? Mao na ibot pasabot sa gitawag og synodality. Ha? Samot. Pablo. Kasabot man ko sa imong ipasabot, no? Pero ayaw na lang i-appeal, ana, ha? Kung gusto ka mo pa ni Maki, pag solo lang, ha? Ha? Persons are gifts of God to me that come all wrapped so differently. Some so loosely, others so tightly. But wrappings are not the gifts. I am a gift from God to me. Do I accept the gift I see? I am a person, and for this reason, a wonderful gift of love. Am I a gift to others too, willingly given for you and you? We are all persons, we are all gifts, so let's make a grand exchange of gifts. Very good. Puman na, Uncle. Actually, kanta ni siya. Induting kanta ha. O gusto ko ngayon yung katonon ha. Mao ni mugay din nyo, labi na sa panahon nga magasugat mo mga tao nga lisod sa pilingon. Tudluin na lang mi, Uncle, bi. Napang ko'y buhaton god, busy kay sa angkol. Kinahanglan nga ako tong matrabaho. Itigalig, watay makubra tapos buwan. Sa mutag kayaya ini. Buslot na kayo itong bursa. Tungod sa mga pangitabo nga, wagi na ito ordira, pero niabot. Ha?
Basta. Ako ning search ko. Akong studyhan. Okay, very good. Jira, pilin ng imong kaluha aron makatuon sa ni. O kung makatuon namang duha, ato ning kantahong tulo, okay? Okay. Persons are gifts of God to me that come around so differently. Some so loosely, others so tightly, but wrappings are not the gifts. I am from God to me. Do I accede? Sa mukha sa ninyo, oy! Di man mo kay Pao! Obla. Ha? Di man mo kay Pao! Ikaw na lang kanta, uy. Sige, sige. Kano ay kanta, Jira. Okay. Kani- Lay kanta. Ikaw na lang kanta. Ginaw rame. Ikaw. Ako na lang, ha? Ikaw na lang lagi. Persons are gifts of God to me that come all wrapped so differently. Some so loosely, others so tightly, but wrappings are not the gifts. I am a gift from God to me. Do I accept the gift I see? I am a person, and for this reason, a wonderful gift of love. Thank you! Thank you! Ngano gani ato ning gikanta, Uncle? Kay aran lagi, kuan. I-guide. I-guide ay sakto si Uncle. I-guide na to if na yung mga tao nga, lisod is pilingon. Mauna dong tam. Pala si Papa ni magod, lisod is pilingon. Sayon naman ko na ispilingon si Papa. Ha? Maki! M-A-C-I-E! Maki! Kasayon na niya, Uncle. Waman ka kasabot tam, oy. Ha? Ay, lugawan ni mo tamoy. Wa ko mahibaw kung makatawa ba ko, dili. Pero, ilagi ko makatawa kay seryoso ba ka? Ngano di ay? Ang pasabot man gud ni Uncle, nga ang tao nga lisod is pilingon, kana na mga tao nga mga pat. Kasabot na ko. Uday no. Bad naman day si Papa. Pero may paglaong pa siya nga magod, oy. Mabitaw nga patilaw no siya priso. Dayon i-rehab. Aron katagaan siya og higayon nga mag-usab. Lagi ko kasabot ni mo, Uncle. Pagkasabot ako nga Bisaya mo to kong isulti. Di ba? Wa ko kasabot di mo ba? Naglagot ka ni Papa. Unya, wa na sad. Dili dong. Galagot ko sa gibuhat ni Papa ni mo. Kaya di gid ba da? Pero wa na magpasabot nga, wa lang sa pukoy pakin niya. Labi pa nga inyo siyang amahan. May kalabutan mo siya ninyo. Mao nga, tungod og alang ninyo, willing na ko nga isakripisyo akong kalagot niya. O willing ko nga mutabang para mausab siya. Hay, ambot ni mo, Pablo.
naa naman untay existing nga San Pablo. Mura man kag gusto sa gang mudugang. Tiray ba ya? Oh, ang sabi ako itawag nining imong gustong buhaton. Dili ba ni pagpakamartir? Dili ba gud ni pagnaning aron mo qualify pagkasanto in the future? Ayaw na tiray, oy. Ikaw ba? Day, ikaw ba? Kanyari abusara nagyud kag tao Pablo. Imo rasad ng sa kay buutan ka ra kaayo. Di gino na sa pagkabuutan tiray. Kanang mga tao nga may busar sa akong pagkabuutan, mao ni nakasa, dili ako. Ambot lang nimo oy. Basta kay para nako no. Dili gyud na mao nga musugot lang nga abusaran parihas nimo. Ano? Nananghid ba rin sila nga ila kong abusaran? Nga wa man? Kaya kung nananghid pa sila, nga nagumusugot ko. Da! Buti mo Pablo oy. Pablo! Oh, oy! Hi, Sofia! Nikalit magkanindot ang pahiyom. Unsa ka na tiray? Day. Ay, Bye. hala. Nakadisturbo ko ninyo? Aha, wa, oy. Unsa di ato, Sofia? Unsa di unta? Kuan ba? Classmate mo pag-elementary ni Mr. Sepal? Isa na. Principal sa National High School ba? Client na ko sa insurance. Close ko na mo pag-elementary. Unsa ba yan? Prince. Prince? Unya ang apelido, si Pal? Unya, principal siya? Oh, Si Princess? ay Prince. Oy, dili princess. Pero prinsesa man kay na siya sa una nga, bata pa lang ni. Di mo na patawag og prince? Sure ka, Pablo? Straight man na si Mr. Sepal good. Na-meet man sa ganin ako yung asawa. Kaya nga no, tanan bang may asawa, straight? Tuwi na kang hiwi, oy. Aw, hinoon sad. Mayo kay, naisgutan ko ninyo. Friends naman gud mi sa FB. Unya, nakita man niya nga usa ka sa akong mga friends. Mo to nang utana dayon siya nako. Doon na ra ba di ko na may reunion? Reunion? Oh, sakto ka na akong nasudlan. Wa mo ko'y nailhan. Puro mo mga tiguang ang niya din eh. Hi, Sir Ed. Akong huwaman imong gisir, ha? Pablo Pau! Oh, Daan pa dyan ko nga ikaw. Kigawas nga, wala gihapon kay buhok. Kalit kalasag ngisi diha, bisan ikaw rang usa. ay, tapay pa. Kinsa day ka? Wa man ko'y nailhan nga dakog tiyan sa una nga murag buntis og 13 ka buwan. Ang imo ning prinsesa sa una, uy. Oh. Princess! Shh! Uy. Hinaya imong tingo, uy. Ayaw ko tawag ang princess kay kauban na ako ang akong misis. Aw ha? Uy! Naminyo giday ka. Usa pa ka usa? Ay, ayaw na lang ko pangutana. Basta kay naminyo ko. Matay. Di mo ko magatuong maminyo ka. O di ko magatuong nga. Nga anay mong lawas. Slim ka man kaya sa una. Mura ka maglipat. Karon mura maghiganting buriring. Lagi. Matay. Bilib ko nimo. Kay waha gud ka mausab. Wa lang gihapon kay buhok. Hello, gawas sa di mo eh. Bitaw bay. Seriously speaking. Pila na imong apo? Ha? Oh. Nga nang wa man kakatingog. Gibuwagan kas imong asawa. Gibiyaan ka. Miduwag laing tim. Luoy aguday nimong kinabuhi. Wa pa ko'y asawa! Ulitaw pa ko! Ay, jagit. Pasensya na. Hindi ako ko gibati. Okay ra. Pero, seryoso ko. Nga seryoso ka? Ulitaw pa ka? Wa pagitaon ko swertias gugma bay. Ulitaw pagitaon ko. Kun mauna. Usay? Wala di ay problema kung mahimong kita. Oh. Ikaw. Oh, ako. Dili ikaw. Dili siya. Dili sila. Ako. Sabay mo tuyo. Ganong niya ka.
Human siya mong pagpapriso na ko, may naong kapang gipakita na ko. Ha? Ako ba imong gibasol? Ganayon anak ka? Kisam di ako basulon? Si Alex Lara? Si Ricky Garing? Si Cecil Danyosos Cabrera? Ikaw, Pablo! Ika'y hinungdan nga nasuod ko din sa presuan. Paminaw, Maki. Angay ka magpasalamat ka na priso ka. Nayabag ka? Pasalamatan ako pagkapreso? Wa ko mabuang, Pablo. Wa pa bitaw. Pero kung wa ka tumapriso, Maki, o nagpadayon ka sa imong bisyo, labing siguro nabuang ka na karon. Way siguro nagpalawag na ka nilang Crispin o Basilio. Ha? Bitaw, Maki, seriously speaking pa, blessing disguise ning naitabo nimo. O tinuod, nga usa ka subong hitabo nga mapriso ka. Pero mausab ni higayon nga makahinuklo ka sa imong kaugalingon. Imong ma-review ang imong kinabuhi o katagan kag higayon nga mag-usab. Wa ko magkinanglan si mong panabang. Pawa na, pawa. May mga tao ka mo tabang aron marihab ka. Wa lagi ko magkinanglan og tabang. Pamahawa mo! Pawa! Ako raman eh. Ngayon magkang mo. May nakita kang tao nga wala ko makita. Wa ka nilabot kung may nakita ko uwa. Basta kay wa ko magkinahanglan og tabang. Ug way magbuot nako kung mag-usab ko o dili. Bisag tungod na lang sa imong anak, Maki. Pagtarong na siyang pagkatao, Maki. Wa ko ilabot nila. Sabtang di pa uwahi ang tanan. Pag-usab na, Maki. Ay lagi kong buti. Di kay gyud maluis mga bata. Dili. Seryoso ka? Seryoso ko. Ha, tingali big magbasol ka sa kawahian. Di ko magbasol. Magmahay na ka. Di ko magmahay. Wa ka gyud magnauna sa imong mga anak. Wa ko maghunaon na nila. Mga buset sila. Adi ay. Ah! Sa ato pa, wa magsilbi ang imong persons are gifts nga kanta? Wa. Nahugno in taon ka. Labaw pa sa hugno. Luka pa gyud. Bisang saong gyud ang tao sa. Kung di gyud siya open sa kausaban, wa gyud. Oh, wa gyud. Wa gyud mahitabo. Naluoy lang ko nga nagunahuna sa mga bata. Oh. Wa gyud sila paglaom uban sa ilang amahan. Mao gyud. Luoy yung mga bata. Pero mas luoy ka, Pablo. Ah, tiray? Oo, luoy ang mga bata. Pero mas luoy ka. Tungkol kay padayon kang magpasan sa responsibilidad nga dili imo. Matiguang ka na lang nga dili makatagamtam og kalipay nga para gyud sa imong kaugalingon. Mas makaluluoy ka. Oh, Ayaw lang sa ding na anak pagsultis Pablo Tiray, uy. Daan naman bitaw na niyang gibuhat. Di naman na angang isulti. Ako ragong gistress. Kay nakalingkawas naman gud unta na siya ng problema hagod. Unya kay gusto magyud siya ana. Pues, bahala siya. Ato na ko ay. Ayaw na to tagdas Tiray, uy. oh, Oh. Ngano ka? Sofia, Ngano ka, uy? Naunsa man ka? kuan, Unsa man? mauwa mo ko masulti. Mauwaw gyud? Bahiya, Pablo. Karon pa ka mauwaw? Bitaw, mauwa mo ko masulti ni mo. Aw, bahala ka. Oh, kuan, Sofia. Unsa man lagi na. Nairita na ba akong sugod? Ay, sige, musulti na ko. Manghuam ka kwarta? Dili oy, Aw, unsa man lagi na. bahin ni... Bahin sa... Sa unsa man? Bahin sa kong gibati karon. Ah! Kasi aron ka? Ganun katagaan mo ka. Klaro kayo si mong dagway ay. O gawas pa. Nalimaho naman ko eh. Peh! Okay naman namang CR. Naayaw naman. Ah, okay. Maayo hinuon.
Ingon si Uncle, naawa kay siya ni magkahapon. Mao ba? Kadiyot sa mga bata, ha? Tubagon ko pa ni Teray, ngano na nawag man ni. Hello, Teray? Oh, Teray? Ngano nagilakman ka? Oh, Teray, naunsa ka, ha? Teray! Hello? Teray! Naunsa di si Ate Tiray? Tiray! Teray! Tiray! Teray! Tiray! Ate! Tiray! Tiray! Ngano day ka? Naunsa day ka? May naitabo ba, ha? Uso may problema, ha, Tiray? Imong unsa man? May nahitabo nimo? May nisaka nimo dinhi? Tingaling na yung mga bad nga tao sa sud. Unya, mukalit og kawas. Wait, how? Tingaling ko mo! Ay, kitarawan si bata, oy! Tiray na unsa man lagi ka. Kung tanawon ka no murag okay raman ka. Pero ngano naghilak ka man? O gano di maka makasultig tarong? Maunay akong problema. Akong problema. Ha? Iyang sinultingan ang iyang problema. Thumbs up siya ni Tiray. Kung mauna, nausa day ka? Hala, dili lagi siya makasultig tarong. Oo, lagi. Pero gano ba, ha? Uso ba hinungdan, ha? Ganong ni unahanap man ka? Bitaw Tiray, unsa man day hinungdan? Lagi siya katarong sulti. Nganong inyong magpangutan-on? Ito. Sakto. Sakto. Sorry Tiray. Ani na lang. Isuwat na lang. O, di ba ka? I-text na lang. Naamang gini mo cellphone. I-text kung ngano na. Di ka makasuwat? Di ka makatext? Pero, nakatawag man lagi ka na ako. Suway lang og type, oh. Oo. Ay! Hala! Nabuyan niya Ate Tiray ang phone. Nagkurog yung kamot. Panita ang cellphone, Tom. Ay, Tiray. Dado na lang yung ka na mo sa ospital. Karon dayon. Sakto sad nga na anak ko yung multicab nga atong kasakyan. Hala, uy. Pila naman ka ospital atong giadto. Wa mo kimutawat ni Tiray. Kay dili ko no emergency. Di ba ko din emergency? Ang emergency gitingali, kanang nag-aso-aso na sa kainit, tungkol sa kataas sa lanat, o kanang naglisod na paginawa. Uy, baka di Tiray, uy, kabaw ra. Pablo, uy. Ay, sorry, bitaw Tiray, joke na to, ha? Ay, nag-usulti, kay maglisod ka. Sige, Tiray. Sulti lang. Sige, maminaw ko. Baka na sa... Ay lang balik ka sinugdanan Tirepi. Lausan lang yun ha. Umaputol ha. Ay lang balik sinugdanan. Tupay lang. Sige Tiray. Soy ang gisulti ni Pablo ba? Soy kung maputol gani ang imong gisulti, sumpayi lang ha. Okay. Ay sige. Sulti. Padayon. Tupay lagi. Ay balik ka tupay. Padayon na Tiray, padayon ka. Kanita, ako isuway og nitok ang mong isulti ha. Ingon ka, wa ba ka ko... sige, supay. Wa ba ka mabuang? Yung pagmanitaon ka Pablo. Uy. Unsa man mabuyagi Tiray? Mao na imo ipasabot, ha? Posible nga nabuyagan ka. Okay naman yung ka.
Wa ba ka magluya? Ang imo lang sultihan mo ay murag kuan murag nagpinal. Uy, baba ba ni mo Pablo, uy. O posible sab nga gibarang ka tiray. Ato na sa kung kailangan mananambal. Eh, kita sa linya eh. Puro sing na linya sa ayuda. Pero mo patambal itanan. Ay, oo, uy. Lain sa kayo makikika-chika ra na sila. Bitaw no. Buguas sa tungpong tanahan ko. Teray, okay ra ka mo linyata? Okay. Tiray. Tiray, kung naagay mangutan na nga, pwede ra ka mo tando ha? Or muli-ulingo ha? Ay lang yung sulti ha? Tando lang or muli-ulingo ba ha? Nunid na nga mo sulti ka kay naghanap ito ka ng sulti. Hindi ka mahaddo ka di mabayaran kay wala ka wakidayalog. Yabang ka, Pablo. Hapit na mo gabi eh. Magkina yung irog sa mga tao. Okay ra. Kaya naglingkod naman sa ta. Og naaray trapal nga atop. Tinga le kap Gilaw. kapoy. Apoy. Kami? Tingali gikapoy nami? Di mi ka po yun. Basta para ni mo tiray. Manang relax lang di ha? O kung gutmon gani ka or uhawon ka, serious lang. Kay naramig anda mga tubig o biskwit. Gamay na lang gid nga pasensya. Dili na kayo talayo. Makita na nato ang mananambal. Ay, mauli na siya. Di pa mo di atiguang. Di pa, uy. Mga 40 pa man tingali na kapi. Laos. Ay, May bakit siya. Teray. Mag-ampo lang ta ha nga. Makatabang na siya nimo. Mayo lagi ka tiray. Salig lang. Ikaw na isulod tiray. Ikaw man ang iyang itambalan. Ikaw din ha? Sakto sad nga ini kahuman nato. Diretso na tagkan-anan kay medyo gutom na gida. Oh, mana sila? Nisi niya sa amunan ng balo. Ikaw na tiray. Sige. Ay, kuyugan na nato si Pablo. Pwede raman. Okay. Ayong gabi Brad. Presidente. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa laing pang sumpay ning atong sugilanon. Uyo ang hugot! Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Alex Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama.